paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay kabadong, anya tigatangem, taitay kapay ang nakatakder di tasangwanan ti Tersinak. Nakatakderak lang, mat maray. Kat gumatang kan ang araw, tapno daganas mo nakistambay dita. Makakapkapiyak kay. Kaya't kukumatay ito'y tinapay, maray. Ay kagatangem mo na. Ang apay makikita ni Kwarog, maray. Ada ni Kwarog, ngam adala nang ibaunan ni Kapitan Kenkwana. Kastaya. Apay adamdamagam aya. Awan gayam ni Kwarog. Isa... Alakot, dahil ito'y nga supot at tinapay, maray. Nakag! Na! Ay, kabadong! Bayadam day ta intaray mo! Atay, Kapitan Tuyang. Nay, anya day kaawit mau. Damagan pa lang. Tinapay akit kita. Nangalaam. Ijay tersina ni Marikwana nga. Inutang mau. Ipadpada nagtumagking ka nga guutang. Imposible aginatang mau. Katawan mo't kwartam. Apay, masapol ang mamam na kita ba na gaya. Agtimpla ka kidain, tay Kapitan na ito yan. Anya, basta lagtan intaray ni kabadong di may sasupot at tinapay. Wan nga road, maray. Ay, naamuan na lang nga awan ni Kuarog ita. Intaray na mutlatan. Da, apay ngay. Ay, ningamin Kuarog ti kabutang dagiti nalalastog di ti kabildatan. Ay, wan, tanaturod gamin ni Kuarog. Iso nga inala ni Kapitan Inteng nga agbalin at chip tanaw di ti barangay. Ikuun ket ita taawan ni Kuarog. Kayat nasawan nga aramiden na ti amin kayat nakalukwan. Nagkapo nga kiti tersina ni Nana Kwanang. Kat naibagahan na kanya kang intaray ka no ni Tata Badong ti may sasupot alako na tinapay. Saan na binayadan? Intaray na nga raud. Sus, naglukon da dya apari ba daw? Naman na lang nga wanak. Agarami din iti dakais. Di na mo asimang pagtakaon. Kenapa di na amaw nga adaak a kapitan? Mas kabuting nakngamin ngamiti si ka. Aya! Abay, no kabuting nakakumakas kapitan, di saan ko mga agaramid iti kalukuan. Aywan anya. No naramid na iti muna, siguradong aramidin naman ang dayta. Wala. Anya nga nga ti aramidin manggayl. Anya nga agpaiso ti aramida kon ngay. Panunutin na pailang. Ewan panunutin narigat ti agdesisyon latan. Marigatan kan samot nga agpanunot ang gayl. Si kan samot nga minti mabutang kini kumpare mabadaw. Nasaya at mataim may kadito'y Tersinak, Marituyang. Umayak gumatang, maray. Amom ka din ti inaramid dayjay akabadong. Anya ngamin, ti inaramid na. Oh, makitam day ta. Agin didiam mo ka manin ako nak. Ay na maray, adda inyawid na atinapay. Kit kuna namot aginatang na. Anya ginatang na, intaray na latan. Saan na binayadan? Kuwan. Apay, saan na nga imbagaday taken ka? Ay saan nga ron maray? Ay kat pasensya mo na ni badong ka. Adda nga min kasta nga ugali na ka. Anya a klase nga ugali? Ti basta latan, mangitaray, iti kayat na nga itaray, asaan na bayadan? Ay, adda nga min pakarun na. Saan na mabalinday ta, maray? Ireklamo ka ni Kapitan Dayta abadong mau. Ay na maray, saan mo maten ang aramidin dayta? Mano ay ati bayad jay tinapay. Bayadak laungon. Ada pagbayad mo? Ada mo. Sige nga rodon. Bayada mo ta saan kon nga ireklamo kan ni Kapitan. Sige maray, mabit laan. Terwar ko di pagbayad ka. Binayada kong di intaray mo at tinapay. Nagkunaking ka bayadam. Kaya't mo di maireklamo kin ni Kapitan? Maibabain ka ba daw? Maungtan ka pa'y. Ay, saan ko akabutang dayta, Kapitan? Di ka lang amin mabay. Pagbay na kumangay, dayta nga inting batingtay. Ni Kuarog ati kabutang kaw, takumidaglatan, angam ni parinting ngay. Uray layat-layatak iti danaw kigugtar, umisim lata. Nagturad ka ngag sa iti kasta. Di mo pa'y ngamin nakita ko ang nakaungot ni Kapitan.
Apay, saan ka makadlaw, Kapitan? Ay, anya day ta kagawad. Imado ti loko-loko dito barangay tayo. Imado aya? Wen, iti rabi agpukpukaw dagiti arte, kat agbarsak dapay iti balay. Na. Diyak mo day ta mapaspasamak ah. Anya nga iti aramiden dagiti tanod mo, Kapitan. Apay adida gronda. Amom no asino ti kalastugan diti barangay tayaw. Ne, ay asino man ang day ta kalastugan? Ni Kabadong. Ayam ta kasaritak to. No kayat nati makisaritakan ka. Sakti kapitan din nakidin kaya. Aho! Nasken anaturod ka sumango ken kuana, Kapitan. Naa, taapay. Anyat pagkit kita am kanyak. Kasla nga min naturturod ni Kuwarog ngam sika, Kapitan. Ay no naturturad. Naturturad akpay ah. Sakti ng tawidan na ititurod na. Ay, nagmayatan ti agigop. Itidigaw, Kuwarog. Rumwar, dahil kita right. Naglalaban tayo. Angkal, Ah. ni kumparim abadong dayday, agpukpukaw iti kalsada. Aya! Hey! Kita ham ngamin adi tatawa. Bagay na. Bayab nga agpukaw, aginggat agpaparaw. Naglalaban tayo. Saan mo nga nawaan? Kita nga agigupak. Nungayat da madanog na ditarwar. Takiro kayan. Awan madanog na, danag mon aya. Aho. Sak, di ka tuturudan dito yung kabildatan. Na, Rumwar, dahil di kaya na. Talumaban. na. Naglalaban tayo. Isu ka no te katuturadan. Bayam dita. Marituyang, bagbaga mo't ani badong mau. Apay maray. Anday naramid na maday. Saan mo nga mo di inaramid na idirabe Di pa nagpuka-pukaw na. Nagsapa ka ng rekep, gapo iti nervyos ko. Nabarte nga main iso akas jahe. Isu nga rod abagbagaam. Ay namaray, uray bagbaga aramidin na latta. Kat kasanungay, baybay antayulatan akas jay ni Kabadong. Ni man kapitan, iso kuma at imang bagbagakin ni badung ka. Kabuteng samot ngamin ni Kapitan ni Badong Mau. Ay katbay amlat tangaruden akas jay ni badung kaw. Kasano nga tadaytan marimilyang. Awanan ti mayat arumwar di tababalay da. Gapo takabuteng da ni Kabadong. Wan nga road maray. Awan mo tanti umay gumatang dito tersinak. Ay wan taakabutang dangarod ni pare badong. Ay, dumanog ngamin kanuno babartek. Agpok-kapok pay ko nam Narigat akalabanan ni Kabadong. Iso asaan nakamasdaaw, no kabutang ni Kapitan. Kat, asino kay nga ti mga nawakan ko Amin mo't akagawad kat kabutang da. Nang runa no kastaan na bartek. Ay, unay lakit din aya. Pare! Parinteng! Nagsabat ta dito'y kalsada paray. Wan nga rod pare. Nagmayatan, dahil naman nagsabat Nabartek kan samit paray. Ay, kakat ko, no mabarte ka. Naturturida. Nabigbigsak, adumanap. Saan? Dakas ti dumano paray. Ha? Ay, pagpraktisan kan sa. Makapanervyos ah. Nagtakrot ka na, kapitan. Saan nakasta paray? Daya mo't kapitan na takrot. Kitsigalay, takrot a kapitan. Na. Ay, umasinig ka, tag dinarog ta. Saan ta dakas ti dakaapa na. Kaya't kung arog naglaban ta. Tinasayat, agawit kan, tapno mausawan ka. No ngay diya kayat. Nanyangat ti maramidan. No di mo kaya ti agawid, siyak ti agawid. Nay. Ha. Apay nga, panawan na kan. Kung nagmaghin ka naglaban ta, pare. Nasaysayat nga aglaban ta inton saan ka nabartak. Takrot ka hindi a kapitan Awan sirbem a kapitan. Anya timbagbagam kin ni kapitan. Di ka lamabain. Adaya, may timbaga kingkuha namin Nakita ka nagsabat kayo dita kalsada. Uray mula intudo-tudo. Intudok lang, madalong pangagong na. Apay da ka saya.
Imbagata na anos ni Kapitan, kat saan nakatinutupan. Imbag ko na ma, taday lang tinaramid ko kinkwana. Kasanungay, noon nakaungata, kaya dinanog king kinugtara. Saan agapaw tapas pasensyaan na ka ni Kapitan? Aramidin mo, ti kayat mo nga aramidin kan kwa na. Pasensyaan nga. Di ko nam, talaga takraut na ita kapitan. Tudo-tudo na ka ni tata ba daw? Ngam binaybay amlatan nga aramidan na daytakan ka. Ay pinasensya aklat ta kaanakan. Aging kakano agpasinsya ka? Marmarwaman day tatawa. Ha? Wala niya! Nujak la ipapaubayakan ka ni tata ba daw? Agpakita ako ni. Ha? Di pa nagkunang panawanan tapno ikak iti pagnakman na awan port. Gato na. Ay. Ipukpuk na takrot ka. Ay sana katakrot. Nabayaga ko na kapitan. Ita lang ada nang ibaga takrot ha. Ha? Kayat mo asaway. Naturad ka hanggal. 10,000 at iturod ko. No kasta nga raod. Ipanagnak mo iti dadya kumpare manaturad ka. Uwan man. Sana ko na makibiyang nga hanggal. Makamukan kan kwa na. Ay kagawad, mangrekap ka butin. Apay nagsapa butin. Mangrike pa kon Kapitan. Ay, dakason. Mabartag manin ni Kabadong, kat umay agwala dito tersinak. Marmarwam dayjay a people ah. Mungarod Ay, masabat ko kuma. Apay, no masabat mo, Kapitan. Kabaulam alabanan. Ay, 100% ah. Ala, aglisi ka, Kapitan, tabang rike pa kon. Uray nalawag pa ilaang. Ay, agwar ka. Day tamo ni Badang nay. Isuti sumungan. Ay, delikadaw. Ha? Ay, saan ka mangrekap? Niita apay. Buya amti pa naglaban mi. Aglaban kayaw? Ay, uwan ah. Nay, andaytan. Nagkita tamad langay, takraut na kapitan. Kunamlan asinaw, Kapitan. Saan nakatakrot? Padat na kaman nga ron ita. Yeah. Nay. Nay, inlayat na ni, Nay. Nangato baganti kong tarmo Oh, una. Apay talaga mo. Kunak man no di mo may ngato na giti sakam, gapoy ti rayuman. Na, ado pa'y laas sa umat. Ay! Bumangon ka, tayo panagnak mo, anaturad ka. Diyan mo dun makabangon. Ay, tulungan na mo dun na marikwanan. Ay! Nasaya at mo. Tainikam iti pagnakman ni Badong ko, Kapitan. Ay kunak no, guraan nak, maray. Maragsa ka nakpay kedi, Ano? Kayat ko dyan naramid mo kin ni Badong ka. Ay, maray. Ayan na nga ni pare ba daw? Aday jay balay may, Kapitan. Mabutang arumwan. Ha? Mabutang naka. Ay, ibagam adi ng tuwar aramidin ang nagitidyak kayat, ah? Won, Kapitan. Amo na daytan. Eh, jak kayat nga agwala-wala kan agpuka-pukaw iti rabiin ni pare ba daw? Nakalistan day takadagitisan arumbang nga aramidon na. Oh! Ay, saan nga galalatan iti lakon ni kagawad, ah? Naibagak matan kan kwa na dayta, Kapitan. Very good. Kabaw dyanan na. Di nang tagtagibasitin ti kabailat. Ta, siyak ti katuturudan a kapitan. Idi pa'y nga muna dayta, Kapitan. Limas tog lang amay. Itaban pa'y arimwar ka, ay balayaw ka ba daw? Ay, iwan maray. Saanan ang sakit na gititinanaw kang kinugtaran ni Parinteng. Tagtagibas hitam nga minunay ni Kapitan. Uwan nga ron maray. Amok itan. Ang natulad gayam na da kumpare. Isaw ti katuturadan nito'y kabildadan. Kat ni Kwarog ngay. Ay, segunda lang ni Kwarog maray. Number 1 latagayam ni Parinteng. Ay na! Tatabadong! Agnakam kamat nga taitan. Ala sigay! Dadan! Tinagibusan ti sa balipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Enteng! Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon
Richie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. ITDZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Anything. Badaw, ayan na nga, ijim pagatang ko abagas kang ka. Anya, bagas ko nam. Kawan, inikan ka iti kwarta paggatang mo iti bagas. Ayan na nga, kunak agumatang ka iti tersina ni Marikwanang. Kit iso may tinagapwa. Ayan na nga nga, bagas na ginatang mag. Ay, bagas yung pagatang mo. Kunak manulod. Anya alod sa sawam. Lud ati cellphone. Pinaglod mo, jay kunak na gatang mo iti bagas. Ay, iso tinanggag ko ngayong bagam. Bagas ti kunak agatangong san alod. Naglawag a bagas. Hayawanin ah. Pinaglod ko na kikwarta. Anya nga nga ti kanan ta ita. Ay, oray santa na mangan. Basta dalod ko. May metaytad. Malapalawa ka. Napapatagtilog kang kangam di kanan ta. Mas dawa kain may naglod ni Kabadong. Ay namare, bagas jay kunak nga umay nagatangon. Kuna kunkad. Yak mo ano nalipatan na. Kano iso ti makaibos iti lakok alod. Kastaya. Adan samot ka tiksmate na. Ah, kasta ti panunot mo maray. Ta basta makita ka ag silsilpon. Ay nawon maray, uray adday jay balay may ag silsilpon latat ang aramidon na. Apay, saan ka makadlaw? Makadlaw ang arudan. Kasano no makabirok iti pangisukatan na ka? Ay, nga raw. Obeng, ken mas napinpintas ngamsi ka. Ay, saus! Dinar aramidan dayta! Iso nga itapay laeng, nasken ayadayom iti dayta silpon. Anya nga taaya ti aramida. Ada maangot mo? Ha? Adamot makmaksan? Ngayon, di samot lut-lutwam iti balayaw ngayon na pawi. Ay, saus! Ungag paisaw! Kunakin ni badong abantayan na, diin sanggaw. Ay, awanan na. Ang mga no nagsil-cellphone latan, ti aramidan na. Badong! Ay, nanaksutan day talulutom. Badong! Na, awan mo dito. Napanan na nga ta. Well, lab. I love you, lab. Na, lab matimang mangag ko nga'y bagbagana. Awag, lab. Wayne, sige, bye. Miss you, lab. Badong! Umasidag ka man dito. Ay, tinawagak lang ni kumparing Enteng. Ano nagtungtungan, may? Ni Kapitan jay kinasaritam. Katun, may. Nay. Apa nagsabat man ang dagita kiday man? Ni Kapitan, aw-awagam itilab. Lab. At ayamit imbagat. Kano naglawag anangag ko a puro kalab. Ay misyo ko ng pay. Ay, awan timbag baga kakasta. Nag-I love you kapay kong kwana. Ay, agtal na kamay. Saan ni Kapitan tinawagam niya? Ni Kapitan nga raw. Babae jay inawagam. Sa bali lang, di pa nagdanggag mau. Ay, agtal na kamay. Ha? Mapukaw ko madata cellphone mo. Ay, saan matakasta ah? Pati cellphone, nerorumon ma. Day dati paggasgastusam. Imbes ati kasapulan dito'y balay. Imbes ang mapanagbang kagday taba daw. Adamot ita sirok ti bayamas nga agsilsilpon. Ay, ilamlam mga nangarod ni tuyang na, Maray. Ha? Kasta ka de, Maray. Kita nakasangger di tadakkel abataw di arado na. Ne, aywan anya. Kadyanwang na nakapagaw di tapoon ti bayabas. No kasta, mapan ko ma ijay bangkag na.
Ay, adda kalukuan nga aramiden na dayta, maray. Nay, tauray lang katakatawa, maray. Awan nga min signal ijibang kagkat. Ay, dayta katirigat na. No saan ang makontrol ti may sa tao, ti ag cellphone. Aray! Apay paray. Ay nakadumog ka mailatan di ta cellphone maw. Why, tanda katitiks ko paray. Na, tadinak pa'y kitain. Apay kung makita ang kapailangan paray. Kita mukma si kadayta. No sa balingay, nungay kalaban. Ay, di nakman disturbon paray. Panawan nak dito yan. Mabisinin tinuang maw nga impagod mo iti sirok ti bayabas. Itay pa'y nga agre-riray. Nagmerinda itayan paray. Saan aya mapan ka ijibang kagmaw? Ay, madamdaman ton paray. Naata itantan mo. Ay, ungtan na ka manin ni Marituyan. Ay, padasin na. Takmay. Ay na. Ay, sus. Una umpay nga minti trabaho pa. Saka ag cellphone. Mamiss ko nga ron di balasang akatitiks ko paray. Ha! Ay, agda ka text mo balasang. Adda! Nay, di mo ibagbagakin nito yan ko paray. Taka siyak ang mangilibliba. Maray, o may kumanigatangan ni Badong ko itinaimas asidaan na. Nagswerten, dayjay abadong mo, kay gatangan pa itinaimas asidaan na. Kasi nga main, amapan ang bangbangkag. Kastaya, kas kumaitangal daw, nagsapangay nala na di arado na kanuang na. Napanan ijay bangkag may, uray saan pa'y anamigat. Agasam day ta sakripisyo na maray. Kaano nakita mi ni Badong Mau? Una, talimabas dito'y tirsinam anapan ijay bangkag may. Nakita mi ken ni Mari Milyang ang nakatugaw ijay sirok ti bayabas. Ayan na maray. Dayjay ngayo. Aging gayta adda pay laeng dita. Ha? Nakatugaw ngagkat-katawa. Itay payla siguro ang mabisin jay nuang na. Ngamawan matrod ditayan na. Ay, tisalbag abadungan! Nanay papanam nga ya. Ay, kunang may gatangam ni Badong mo itinaimas sa sidaon na. Ay, saanan maray! Diyak igatangan Ditakan! Isos. Guluman day to'y anabatan. Win lab. Lab na lab kamit talaga. Baham! Umay ka na yan. Ay, sus. Apay ay Kunak man nunapan kay jay bangkag! Ay, mabanak pa ilan ko ma. Ito yan. Ag cellphone ka man! Ay, agin inanak lang. Tapay ko mga ginanaka! Nakabanugam! Kwa. Ay, tawon! Anya tinaramid mo! Kan asino man hindi takasarsaritam dita cellphone mo! Puro lab te bagbagam! Ha? Ay, ni kumpare nga inteng. Lab! Lab mo ni Kapitan! Kaano kay alab mo ni Kapitan? Nangkay, problema ni nanatuyang ni tata ba daw? Tadjay lang nga nagsilsilpon ter aramiden na. Nakitak nga rod ni pare Badong nga ag cellphone. Saan na kano na may baon? Adda ka no text meet ni pare Badong abalasang. Ha? Imbaga na day takan ka? Kit no inamin na kanyak. Ay, makadanon day ito ikininanatuyang. Ay. Ang mga no aga pa da Kantap no malabdan ni nanatuyang ti aramiden ni tata ba daw? No siya. Ay usarek lang ti cellphone ko no kasapulak. Isungarod nga dakin ni anti ti cellphone mo. No adda umawag. Ala ka ni antem adagaos tasong batak Mayat day tanggal. Tapnawan ti riray. Dang kanta. Dayon. Isardang mo ang pailangan sa panagkanta. Dayon. Apay ay alakdan na kat naragsakak nga rod itang daw. Isardang mau, tadanggam da ito ibagaking ka. Kariring mo pailan. Di ka pa'y nagmulumog at dan ibagam. Mga tainton madamdama. Dang wan kanta. Ayan, nag-cellphone ka? Na yun. Yan. Ay, nag-cellphone ka? Anya geberbero kam? Di cellphone ko kunat. Ay diya ka mo Apay abiro kam kanya. Ay, mapukpukaw mo tayong. Awan ijay pandag tipungan mau. Awan.
Indayunan kanto. Ituloy na kakanta. Ilamang kunsamay. Ha! Nambarak ko mamang ilamang data cellphone mo. Apay nga rin kagkanta-kanta ka. Akas lamo layaw awan. Apaya dilawam ti panagkanta ka. Naragsakak nga raw itangal daw. Kita manday ta. Naragsak ka. Dang wan kanta. Naragsakak. Ngam di na kaya't asawan. Nga ilamang kaw di cellphone mo. Oh, nay! Tultulodan kanta. Nakay nga tayo cellphone ko. Apay, kabadong. Umay ka manin aglod. Ado tilod ko ita. Kasano nga paludak mare. Kit mapukpukaw di cellphone ko. Kasano po kaw ti cellphone mo? Ay, diyak nga rin mo mare. Ta nakariingat. Kit awan mo time. Ang mga nuin lamang ani marituyang. Saan mo't ka now? Iso nga'y mayak dito tersinan. Ta mga nabatik dito idikalman. Ayun. May ka nagload dito tersi nakidikalman. Ngam, awan mo't na ba ti masilpon? Ay, awan na ya. Awan. Ay, panunutag man na nalaing. No nakaibatsak di cellphone ko, mare. Mapukpukaw ka no, mat di cellphone ni Badong mo marituyang. Kun nga ron, maray. In lamang mau. Saan? Apay ko mga ilamang ka. Naragsak ka, tawanan cellphone ni Badong mau. Awanan ti ka textmate na. Ay, katuan na, maray. Naragsak ka. Si Kansa mo tinangilam magmaray. Saan asyak, maray? Ay kat, kasano nga rod, anapokaw di cellphone na. Diyak ka mo akin ko na. Bayamon nasaya at mutkit din no napukaw na di cellphone na. Tapno amunakan at tulungan. Again, bibiro kak mulat ha. Tapno awan may bagbag anak. Birbiro kam di cellphone mo. Ayun, paray. Napukaw. Ang mga nunalipatam lang iti nang idulinam. Diyak nga ron malaki, paray. Lagi pamunay Way, laglagi pagparay. Ay, data tirigat na nung medyo lumakay da tao. Tama nang lilipat mo time. Aha! Malagip kun paray. Nasaya at malagip mo. Binulod mo kay. Sak! Yay, kapay ko maabuludak ti cellphone mo. Way, paray. Binulod mo. Ay, di nakpapabasawlayan ta, jak binulbulod ti cellphone mo. Kasla binulod mo sa. Kita manday ta. Saan ka pa'y asigurado? Ta sa kunkunap. No saan mo binulod? Impadulin ko king ka. Tila ibagbagamot. No kaste, saan ko nga impadulin king ka, paray? Saan? Tila ibagbagam. Dahil ito'y tinalawag paray. Awan ti impadulin mo kanya ka. Pulos! Apay, mapukpukaw di cellphone mo, pare ba daw? Wen Marimilya, iso ti birbirukit. Ay, saan mo abirukan dito ruar? Ang mga no dalaan mo't ija unag ti balayaw. Saan nga taasi katin nakapidot? Marimilya? Anya asyak, apay ko maamapidot ka. Nakita ka kay tamagmag na idikalman. Wen, tanagapuak di tatersina ni Marikwanang. E di nagawid isumat ti pan nakakitam kanyak amagmag na. Ngam awan tinapidot mo. Amangan nga mino natin nagdito bulsa kay. Ay, awan napidot ka, pare badong. Kano adaman mapidot ka, sigurado nga isublikan ka. Di pampanunutay, hindi napidot mo. Pintad mo kini parenteng, tanasabat mo kang araw. Unay mo't day tapanunot mo, pare badong. No adaman napidot ka, isublikan ka. Apay kumangay, nga itad ko ni Kapitan. Kumpurmimot ti pabasulan ni tata ba daw nga nangalay ti cellphone na? Pabasulan na. Tupay. Uray siya nga raw. Imbaga na nga mga napidot ko kanaw. Pabasulan na amin at taon. Amin na masabat na, pabasulan na. Tamo kidi ka natinag na iti kalsada kat sa balitin nakapidaw. Nga ta. Nasayat pa. Tapno sa andan nga apakan ni Marituyang. Kasimot ni Marituyang. Inal daw nga agong ungay. Gapo iti kasi cellphone ni pare ba daw. Anya tigatangam ka badong. Bagas maray.
Bagas itan tiga tangam, saanin alod. Saanin maray tawan di cellphone ko. Ay ka nasayat mo't takanin nyo itan tiga tangam. Talaga ka di asaan ko ang nabati dito'y tersinam di cellphone ko maray. Ay makaungot akong no kasta. Ay, saan ko naklangarudan? Ay saan ka makaungit maray? Damdamagag lang may. Mano akilo bagas tiga tangam. Tuyan. At tuyan, di bagas ngayon pagatang mo. Kung naknulod manon tiginatang mo. Talaga ka day, asaan mo nga ilamang di cellphone ko? Kayat mo, tamakaungot akan ka. Ha? Agkaraulit mo ngayon lamang ko di cellphone mo. Anyangay ko matibidang ko ta cellphone mo. Kayat mo titang aura. Ay, saan na tuyan? Si Kaki di mate. Nagdamdamagag lang mate. Ala, ingka agaraw, darasaw. Wine, mapanakaw! Unay kamot nga minin tatabadong. Tanalipata mo ang trabaho. Gapo iti cellphone mo. Ala, ano sam tiyawan cellphone na? Ala, sigay! Dedan! Tinagipusan ti sa balipay. Aparang! Dito'y drama tayo. Kapitan! Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon. Fuji Puklay. Musika. Dante Martinez. Computer recording technician. Jopper Anas Basit. Sound effects. Glenn Binawen. May sapay asagot kada kayo. The MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Ayaman kami. Itingkay panagdingay. Ipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ano di pa nagkurabaray? Mayat mo lang ka rin itang baro at TV may? Nga kay baray. Nagkatawa ka lang may. Agsaw ka mo dyan. Apa, di mo maawatan ti panagkatawak. Ulit at akas tuyang! Nga nga iti nakakatkatawa baray. Nagsimple. Kaya't nasawan, mayat ti tibyo. Agasam na ito'y apagbuyaan nyo ngay kani Maritoyan. Ay katuwan mo na baray. Aguma kami nga agbuya. Ay una, ay ngam di TV may. Black and white, in orange and gray. Dandani jak mabigbig ti tao na ta nagado ti kuto-kuto na. Ayan. Guto ko na. Apay nga katawa ka? Isa pa'y ulitan na tiyag katawa. As kalamangas asar in the world, Ayan. Ay kat gumatang kayo mga minatindak kila TV yung baray. Awan nga ron igatang may. Isungan anusan may. Jay black and white. Isulatan Nagdakkel di TV na nanatuyang kan tatabadong, Chip. Ay, maya tapagbuyan iti basketball kan boxing. Maya? Mabalin nga tati mapan makibuya iti balay ta. Daan mo Kaya da nga ta. No kayat da Mamati ka mo. Damagag tuman kini tata ba daw? Barang mayat da makibuya tay jay. Ayan. Umay kayo makibuya iti TV iti balay may. Ay di kayo nagbabay. Damdamagag lang mat no mabalay. Agungat kakit dain. Ay saan nga rin ang mabalay? No saan? Di saan? Kaya't mila ko maamakibuya iti boxing inton umay aduminggaw. At da boxing kay. Saan nga rin ang mabalay na pinagkuli mo na ito yan? Agawit ang karudan tataba daw. Tay nakpakanan dagiti tarakan ko apatukan manaw. Saan ka nagdamdamag pa ya? Tawan ti sa bali ang mabalay nga agbuya iti TV may. Da kami lahat, kinituyan ka. Nangagkaw, inakaw. Anya ti may imbagan ni Kwaraw. Nagbabay na di ako araw. Nagpuskol tiro pa na. Apay nga agungot ka. Agasan nga. May nakidindinamag nung mabaling nga umay agbuya dito'y TV ta. Kahit anya tensong batmaw. Ay kat sana mabalin ko na ka. Ginatang taday ta TV para ka natalain. Apay nga umay makibuyan nga. Kat umay dalaang mat makibuya. Ay kat agbayad da. No kaya dati umay agbuya. Tila sasawa mo.
Kwarta la ti adda di ta panunot mo, si kabadaw. Kat, kumusta nga di dakkel at TV yaw, marituyang? Nakasupot pa'y laeng maray. Jay la karton na tinig katmay. Anya, kat kasano kayo ngay makabuyan no nakasupot pa'y laeng? Apay, saan ay amabalin nga agbuyan no nakasupot pa'y laeng? Di mi kayat ang matapukan. Kano kagagatang may? Ngay na, tapno nalawag ti panagbuyayo. Nasaysaya at no ikaten nyo ti supot na. Ay saan? Dinto pa'y kayat ni Badong kung adda o may makibuya. Ay, di na kayat maray. Iparit na maray. Apay, asino ti umay ko mamakibuya aya? Dakwarog. Umay da ka no makibuya iti buksaing inton Domingaw. Sa pay plan-planwan, mi ka ni Mariba nang ti umay makibuya. Ayam iparit yung matgayam. Umay kayo mat makibuya. Di pelikula ti umay mi kumabuyaan. Di ngay love story. Di makapasangit nga istorya. Ay na! Day tati kay kayat ko abuy-buyan, maray. No talo tayo nga agbuya kada maribanang. Ay, sigurado. Agsasangit tayo at talo. Ay! Ala, bay ang maray. Damagagtukin ni Badong kaw. Numabalin kayo nga umay agbuya. Ibagam nga ko kumari tayo, mag. Mabalin mi mo't siguro ati umay makibuya. Tag ko kumari tayo, mag. Pre, nagadumit ang dagita manok mo, paray. Ay, tarakan ko na dito paray. Uray ni Kuarog, idilim mabasa kaya balay na. Nagadumit lang, di manok na. Na, imalang amin kanyak ang mahilig nga agtarakan ni Kwarab. Ay, siyak. Sa anak ang makapaado iti manok, paray. Diyak man ang mundo, apay. Kasano ang makapaado ka nga katsinsida amit adagos? Ay, uwi na niya. Uy. Puno tayo ta, paray. Sige, paray. Panawan ka pa dito, tagawid akan. Ay, mabiit lang. Apay, aya. Anda mo buksig inton Domingaw. Ay, umayak man makibuya iti TV. Apay nga umay ka pa ilang makibuya, pare. Dapat TV, Ay, black and white nga raod. Hey, sakto man iti maktagan. Nga igam iti antena. Oho. Aya. Ni banang, pukaw tumat apukaw. No sa dinaw ti pangiposisyonak iti antena may. Oh. Panunutag pa ya, paray. Nung mabalin kayo nga umay makibuya, intong Domingaw. Ay, masapol pa ilaan nga isipon. Ay, kitwin na. Doon ngay marugitan di balay may. Kit inaldawom tunti umay. Oh, makitam ita ba daw? Kunaken ka abidok ti desisyon mo agumatang iti dakkel at tibay. Apay man nakamali ako na. Kit agboy-buya kami na. Adang agpaisaw. Baraw ken dakkel at tibay. Angam awan mat sidaan ta. Anya? Awan manay. Awan idatang kaw. Iti kalman, awan. Ita, awan manay. Awan nga raw. Ay, aguray ka to yan. Bay, anak mampay nga agpanunat. Tanya man ang ti panunutam. Agulimag ka. Mayat sa. Mayat tay. Ay, aglisi ka rita pag natuya. Na. Sa dino ti papanam. Mangantan. Kasano ang mga takit awan mo't siday? Aglisi ka, tamapangko ka sa rita ni kumpare ngay daing. Dumawat ka iti si Danda. Ha? Di ka lamabain. Di mo to pa'y kaya't apagbuyaan ida iti tibay. Paray! Paray! Sino ti agay ayab ijerwar? Di mo't kumparim abadong. Ay, ada siguro ibagana. Ay, anya nga ta ayat ti ibagana. Kat ingka kasarita Ay. Mamwam. Ay, sige. Ay, bakit pare? Paray! Oh. Umay ko ibaga. Mabalin kayo ng agbuya iti TV may. Intong Domingaw. Oh! Mabalit pare? Way, mabalinan paray. Nakapagpanunod akaw. Ay, kit bayat ano kasta pare? Ay, kito na paray. Umay kayong tulad na agbuya. Rabi kay jibuksing. Ay, sige pare. Umayak tumakibuya. Umay ka nga umay pare Kit no paborito ti pabuya abuksi. Ay, nagmayat ko mati agbuya iti buksing niya, check. Unya raod.
Kinodamot TV da kapitan. Anyamat da dya TV da, nakadadaan. Mayat ti makibuya ti TV da tatabadong ah. Saan mo ta mabalain? Iparit na mait. Nagko na nga'y parit da. Sika, kat nuuray ka lago nga idi mbagakkan ka makibuya kami. Ay, saan ako nga gungot ita? Mabalin kayo nga may makibuya. Ha? Nangagbuchit. Oh, Ay, umay kami nga rod makibuya itong Domingo Way, numay kayo. Ngam na eh. Ang pigat kayo. Tamnusan na marugitan dyan na tarbe. ay uwan tatabadong. Bugwan minto pa iti sa kami Kalpasan ti bukseng ang mapanbuyaan da kapitan. Datanto mo ti mapan makibuya di tabalay da marituyan. Ay mabalinin ay ti makibuya ije balay da. Mabalin ka naon. Iparit da ngamin iday. Saan mo to aliplipatan ti mangitugot iti panyaw na makapasang ito ti buyaan tayaw. Apay ngay apanyo ti itugot ko. Tuwalya ko nam Ay, managsangit ka mat gayam, nagbuhibuya ka iti drama. Ay, uwin mare. Ay, uray lang mapuspus jay tuwalya. Gapo iti ado aluak nga agarubos. No siyak ti agbuya iti drama. Kuyan, ado ti umay agbuya, intun madamdama dito'y balay. Manuda. Basta ado da, umay agbuya ni kumpare ngenteng. Takwaraw, kinagiti tanaw. Ay, talaga nga aduda. Ay kit ado da, isa pagpigada mi da. Apay, awan ka aya inton madamdama. Awanak, ada papanak. Na, sa dino ti papanam karabain. Mapanak ag diskarte, hisidain ta. Ah, Kanayon to, magawan laki, masidan. Intun bigat, naskin nga da sidain ta. Ay uray nak mo da chip. Panawan nak buteng ka ni Rabiin. Daras ma, nagbuntog kamot nga minamag na. Mangrugin ti bukseng. Nagsipnat. Mabutan ka iti nasipngat. Nuhay dalalya. Para takam kiti ti magna. Anda magmagna nakapuraw. Daytan sa mo di bagbaga daway tiri. Wait, lidi asasawa mat. Tao day ta. Tao aya. Kat nun ni tatabadong day ta. Ay sumagayan. Kuna nukapre. Tatabadaw. Sa dino ti papanam katrabeng. Ay, di talaing. Alain kayo nagbuya. Uwan tata. Ha? Darasam nga minti magna. Usay. Partakan yaw, tanang rugay. Uwan tataba daw. Hey, ada kay magayam dito yan. Wanang kail. Sinambut mitirugi ti bukseng. Ay, isumit gayam asaan dakon nga inuray. Mala daw kami nga minain. Alan agtugaw ka ng kail tagbuya tayaw. Eh, uwan ah. Danugam! Kasta! Tira! Danugam! Nagmayat yung buya. Nagtagari mo dito nga usipin. Ibaga man taguli man. Ay, aguli makakanusay. Nagtagari ka. Danugam! Left hook, right hook, kasta! Woo! Saan na mo ta kaya ti sumartang ang kail? Kasano ta makabuya nga, no natagari? Sige! Kaya't mo tapagsartang ang kail. Ay, sige tira! Ay, sige man. Pasartingan. Parat, danugam! Di ka gatras! Abantay! Danog! Woo! Di ka pa ilang sumardang Ap nga! Aw, in-street ko ng kail. Si Mardang ngayon. Ay, makabuyatan. Una, agur-uro kail. Ay, nagmayat ti agbuya ije TV da pare ba daw? Anya, para. Unyar dang kail. Idi dinanog din nakalabaga din nakangisay. Naplatadagaos. Eh, naplat ay adagos kano saan? Ay, sana ya. Nalisya na di danog di kalaban. Ay, kunak man no naplatadagaos. Di kaduam atanaw, ani usep ti naplat, idi ni street mau. Ay, unang kail. Kasanaw, nakatagtagarimat nga min. Di ni street count. Ay, saan man aday tanaplat. Kaskada in-street ti pagsaritaan yo. Ha? Ada na pasamak idirabe Anya mo dahi ta kumaan na pasamak ngay. ay nainteng ada manok mo ang mapukpukaw. Ha! Kasano nga da mapukpukaw? Ada nga rod ng takaw iti manok idirabe Asas, dagiti manok ka. Nakaw! Ay, sigurado ka iti dahi ta nga ibagbagam.
Ay, ingka ngamin bilangan no saan ka mamatay. Ang kail, talo ang manok ko titinakaw day dirabe. Talo, anya, talo. Nagatumatan day kakanakan. Napangagsangit ka mo tangkail. Kano natakawan nakmat iti chicken. Kahit masawain, pagpadata natakawan iti manok ang kail. Oo. 5 ang manok ko titinakaw na. Makapasangit. Ay, napantalang nakibuya iti buksing. Nadan ng takaw ka dagiti tarakan ta. Sino nga ta tinagturo na ng takaw ka nagiti chicken ta? Ay, unang kail. Nasabat minitata ba dong iti rabe? Ha? Na. Iso nga ta tinagtakaw ka nagiti chicken? Masidam amin dagita manaw. Apay kidi na saan ngay. Kunak man no may sala ang titiliwang. Apa anaga daw. Ginulpi ko na. Sa anak nga subli-sublay. Makabannog magkay. Ti umuli iya inaladan. Maamwanda asikati ng alaka dagita manok makita. Mamwanda, lumapan mo to manin istoryahin dita. Pamigat na dayto'y upa. Pangal daw mo dayto'y kawitan. Pangrabiitan mo dayto'y... Hey, jak amaw, no pamaklain dayto'y, no panumbuyay naman ako. Anya? Ay, jakpay lakayat ti mapanagbuya iti TV di tabalay da marituyang. Nagbabawi ka na dagos. Ay, mapukawan kamin tumanan iti taraken. Kaano pinaayaban ni Kapitan ni Kabadong iti barangay hall. Taapay. Ado kano ti nakakita, ani Kabadong ti emul iti inaladan yo anangala iti manokyaw. Anya? Uray iti inaladan ni Kwarog, inuli namot laeng. Ay, kastagayam. Ay, nasaya at mat, no kasaritan ni Enteng ni Pari Badong. Tapno saan nan nga ulitan ti agala, iti saan na atarakal. Uy, day. Siya akong tinangala ka, nagiti manokyo pindikwaro pare. Aminag, siya akong. Na. Aminam, kitni. Awan pa dinamdamag ko. Agsasao ka na. Kasana, kit makapakonsensya mo nga min dito pa ng ming mo kanyak pare. Na. Agtad-tad nagiti luam, makaskala, kakase. Paray. Ah, Nyangay. Sukatam dagiti manok kuno alak deti bem tay sunti sukat na. sukat aklawin amit pare. Ah. Unay kamot kan. Alam ki dan JTV may kinituyan ka. Awan to nati pagbuyaan mi pare. Saan kami to na makibuy-buya iti tibim? Narikatin. Ang mga no agalakan tumanan iti tarakan mi a chicken. Ay na, tatabadong. Agaramid kalata iti nasayaat. Tapno saan da ka, apaayaban di ta barangay hall. Nadaydayaw kalata, no nasayaat ti aramid mo. Ala sigay! Ditong tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Putlay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman ka rin, iting kay panagdangan.